Ang mga pagsulay. Marcos Kapitulo 9, 42-50. Apan si bisan kinsa nga mahimong hinungdan sa pagbiyan nining gagmayng kabataan sa ilang pagtuo o kanako maayo pa nga higtan ang iyang liyog ug galingan nga bato ug itambog siya sa dagat. Kon ang imong kamot maimong hinungdan sa imong pagbiya kanako putla kana. Mas maayo pa nga asa lang ang imong kamot apan may kinabuhi ka nga walay katapusan kaysa duha ang imong kamot apan mahiadto ka sa impyerno. Ang kalayo didto dili gayud mapalong. Ug kon ang imong tiil maimong hinungdan sa imong pagbiya kanako putla kana. Mas maayo pa nga asara ang imong tiil apan may kinabuhi ka nga walay katapusan kaysa duha ang imong tiil apan itambog ka man lang sa impyerno. Ug kon ang imong mata asab ang maimong hinungdan sa imong pagbiya kanako, lugita kana. Mas maayo pa nga musulod ka sa gingharian sa Dios nga asara ang imong mata kaysa duha ang imong mata apan itambog ka man lang sa impyerno. Ang mga ulod didto walay kamatayon ug ang kalayo walay pagkapalong. Kay pag-aasinan ang tanan pinaagi sa kalayo. Ang asin mapuslanan, apan kon ang asin mawad-an ug kaparat, wala nay mahimo pa aron mo lamiki ni pag-usab. Ug kon gian sa nga ang asin makatabang kanato, kinahanglan sa maasab kamo sa asin nga makatabang, ug may mayong relasyon sa osag-osa.